Madasigon pa karon ang Police Regional Office 11 sa pagbatok sa kriminalidad sa rehiyon tungod sa positibong kalambuan sa seguridad human matala ang 2% na pagkuno sa crime rate karong tuiga. Inisubay kang Police Major Catherine De La Rey ang tigpamaba sa PRO 11. Subay sa datos, gikan sa 123 ka mga kaso sa 8 focus crimes karong tuiga, mas ubos kini itandi sa 121 ka kaso sa samang panahon sa niagi nga tuig. Ang 8 focus crimes naglakip sa murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping og motor vehicle o motorcycle napping. Labing nabantayan ang dako nga pagkunod sa kaso sa rape nga niubos og 37.5% gikan sa 40 ka kaso sa niagi nga tuig ngadto sa 15 na lamang karong tuiga. Saysay pa ni De La Rey ang hinungdan sa pagkunod sa krimen mao ang mas lig-on nga kampanya sa kapulisan lakip ng pagpatrolya sa kadalanan ug ang pag-edukar sa katawhan aron nga malikayan ang mga krimen. Gawas sa focus crimes, padayon usab ang paghatag atensyon sa kapulisan sa non-index crimes sama sa pagbatok sa illegal nga droga, sugal, smuggling aron masigurado ang kalinaw sa Davao Region. Kining bahina hatod kanato sa NutriCleanse Herbal Capsule. Linis chan, sexy chan.